Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Abay, nganong kita man ni mo armas? Oh, makasukat o niya tinuod nga ungo. May nandun na ti kasukol. Ayaw patakay pamusil, ha? Sige na. Ato nang sugdan og buslot ang musuliyo sa mga alkira. Bay. Maramag kuro gamay akong tuhod. Ha? Taluan na ako ni mo. Ang ubang tumboy, isog mo kayo. Ay, lalain mo ginakadlo ka ng tao, bay. Sige. Aron di ka madok. Lakaw, ikay bantay sa palibot. Ako na bahala din eh. Sige. Ako nalibantay ni mo. Ka na ba? Sige na. Palayo gamay be kay aron di ka maangin kon doon ay makabantay nako nga nagsilsil din ni simintong bumbong. Ha? Sige. Anak lang ko diya sa ibabaw sa pansyon, bay. Sige. Lo, ako na ning tiltilan ang imong gitiltilan sa una, ha? Anay ko din hinga pansyon. Kay makita na ko ang gate kung doon yung busoy. Bisan kung layo-layo ni. Oh, Yoko? May party na sabi sa bahay sa mga pater? Lahi yun yung mga dato da. Pwede rin tayo nga mag-party sila kada semana. Kupahas anak sa bisita ni Sir. Uy, Oo, mga dato nila sila. Dendo, tao sabi. Adon sa nakos papa ha. Iya naman kong gibilin ako ang iyang negosyo god. Mao nga iya kong ipalaila sa iyang mga kasusyo. ay kabala ka. Sige na, nako lang. Okay na ko din hiya. Okay. Kung mga nindot o kaon ilang mga bisita ni Sir. Uy, ninglaing pagkulot. Mga laisog yun. Dulce? Uy, Haya di mo kung makasana mo si Boss Dindo sa? higala rami, uy. Layo oras tinuod ng imuhunang-hunang kasal. Oh, ha? Abi na kong uyab mo. Higala lang lagi, mi. Mangutan ako ni mo, Paldo ba? Oh, saan sa man? Kisat ki uyaban ng Johnny. Oh, nga nangutan naman ka? Mangutan na lang. Wa man ko kadungog nga doon na uyab. Nalingaw raman na sa iyong kinabuhi nga sige kuyo-kuyo ka ng tumboy. Madiskarte ra ba na ako ang tomboy? Unsa? Unsa kayo? Lagi! Nanindugod ang akong balhibugod. Pero kung gusto ko madool ni Johnny, mahimong sakyan ako ang tomboy. Nakagusto ka ni Johnny? Na-crush na. Ay, saba ay dindo, ha? Haya-haya gining Johnny eh. Mura mo lang siya kuy buot pero doon na pagi makas. Gwapa pa kaayo. Nana, nabuslot ng bumbong. Oh. Bay, Mipik! Bay! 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 Naman, bay! Uy, sa may... Busulot talaga na! Iwagi ang ilawom. Tali! Kadit. Oh, lungon. Lungon kita. Oh, kay lungon mo bitong. Unsa mo di? Oh. Dali. Atong tabangan pagawas. Bay, ayaw na. Ha? Nga naman. Um, Nado ka. Kuan. Uy, karon pa mo kumakasuy ini mang lungkap at lungon. Apay, ikadlugod. Patay naman na. Di na naman hukmag, uy. Kalabira na ganay na. Mas may pa maglabandira ta ini abay. Ay nalaglangas niya, good. Sige na. Ato ning bunlotong paggawas ang lungon. Aron atong maablihan o matanaw kung naa ba ang singsing sa minatay sa iyang tudlo. Dali na. Sige, bahala na lang ni. Uy. Sige ha. Dali na lagi ni. Inig trace. Bunlot ha. Sige. Oh no.
Dos. Bunlot! Bunlot pa! Nana bay, nagawas na gud. Ay, bailain na sa akong gibati ay. Ayaw lagi hadlok-hadlok diya lagi. Sige na bay. Ako na ning ablihan ang takob sa lungon ha. Uy, no. Ano naman? Mas ko na to. Ha? Di maayo nga makita tos minatoy. Sa? Yumagan mong tumbuya kay. Basta magmasta. Di maayo nga masingon na tong abugan ng minatay. Sige, magmaskot. Pa, duham lagi ka milyonaryo ang nagdala sila mga anak. Nga, wa sila mahadlok. Dili sila mahadlok. Kung anhi sila sa itong lugar din do. Doon, panahon na nga akong ipasa ni mo ang akong negosyo. Ang tinubdan sa daghan na itong sapi. Oh, ha? Tiguang niko, kinanglang makaalalay na kanako. Oo, sige. Ikaw good ba? Unya, makabuot ng gusto na kung gustong paliton. Makabuot ka na. Pero, una sa tanan, kinanglang makat-on ka sa pagpakig halubilo sa mga bisita. Oh, pa. Yan ay. Yan sa imong mga amigo mga engineers ay. Hasta mga doktor, oh. Dali, kita ang duha ang muatubang kanila. Sige bay. Ato na ning ablihan ang tabon sa lungon, ha? Sige. Larga. Adlihin na. Nana, abli na. Kalapira naman na dyan eh. Piyong na lang diha gud. Piyong na lang. Ako lang tan-aw ng yung mga tudlo. May migmek. Wa na gid bay. Klaro pa ni sa manginhas. Usa may mga nakita. Wa gising-sing ang yang kamot ug ang takob sa lungon. No. Klaro kay giablihan ha. Ug usa ka lansa na lang ang nagulit. Kung mauna bay. Kining sing-sing nga gibili ni Lulu nako. Mauni ang sing-sing ini kalabira nga si Cleofe Alquera. Alam no. Doon na giday anomalya nga gihimo nga kung apuhan din sa menteryo pay mikmik. Ya, imo nang iuli ang iyang singsing. Di na lang eh. Hindi alam na ako. Bay dyan eh. Nahitaw sa kate sa entrance sa interview. Unsa? Tabangi ko, bi. Iuli tayo na itong takop. Abay, bukan manood ang mga tao. Mga adik nga ito nga gustong musud. Okay, Nana. Nasira na nako ang bumbong sa musulidyo. Dali bay, mamiya na ta din eh. Ato nang tabunan og sagbot ning atong agi bay. Ato ning balikon ugma aron limpyo ka nato kunuhay. Ay, salamat. Niya na gitas payag. Kulpa, astong gipuhat abay eh. Lagi. Karon na bay. Klaro na gid. Mauday nga wa gid mo biya sa iyang trabaho si Lulu pagka si Poltorero. Kay doon na di siya sikreto nga gibuhat sa mga lubong. O kining sing-sing nga gikuha gikan sa kalabira sa patay ang ebidensya. Kay si Lulu ang mihatag ini nako. Gipasunod ka ni kinawat gikan sa patay abay. Muram ko di makatuo nga naingon anas Lulu. Yawa di diskarte sa mong lolo no? O gipatay siya tungod sa maong anomalya abay. Unsa? Nahinumdum ka sa gisulti sa kapitan. May dinunggapan man ang imong lolo. Na-hospital siya. Pero pagawa sa hospital, naluya na. Aman siya. May baw, kinsay nagdunggab niya. Kay diha siya sa daghang tao giduslak. Og sa paglingi pa niya, nagkagulihan ng mga tao.
kay misidlit na ang iyang dugo. May mipatay sa mga sepulturero. Usa na lang ang buhi. Usa ka Berting Ruiz na lang ang buhing sepulturero. Nga nagkagipang patay man ang mga sepulturero ining minteryuhan, no? Maunang sunod na to susihon, abay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!